ug karon ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may higala nga Huwebes o gapit sa 10 na nining buwan karon mga higala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karon buntaga mga higala. Ang Pag-asa nagmonitor karon sa bag-ong low pressure area nga nasulod sa Philippine Area of Responsibility (PAR). Apan doon na kini ubos nga tsansa nga mamahimong bagyo. Straight to the point. Nilagita mo kumpiyansa sa mga kagalaan na kay karon ang kalangitan medyo doon ay pagkadagom-dagom. So atong pagtagad mga higala usab sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin ang City Social Welfare sa dakbayan sa Lapu-Lapu mo kustodiya una sa bata sa nag-viral nga video nga ginudnod sa iyang apuhan didto sa usa ka barangay sa Lapu-Lapu sa may barangay Gunob, Lapu-Lapu City. Straight to the point. Samtang ang apuhan ipaubos usab og counseling ug tun-an usab sa kapulisan kung pasakaan ba kini og kaso tungod sa paggagmal sa iyang apo. Straight to the point. Wala hinay ka ni sa maong apuhan mga higala medyo gipadlong ning dili maligo sa sapa unya maligo man gyud ay ginudnod hinon niya dito. Ato lang ning agi katawa mga kaigsunan pero porbida tubig baha dito indaykin. Gawan-uwan to no niya baha dili sa kwan sa tubig baha na dito. Di kini to sapa no. Oho. Unya kay maligo man gyud nahinaykan siguro niya ni morning taga-tanig pagtagad sa mga higala sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin 26,000 kasinakong smuggled nga mga bugas nga mobalor og 38 milyones pesos. Pagkadaghana ba ani mga kaigalaan? Straight to the point. Nadiskubre sa usa ka bodega sa barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Straight to the point. Ang mga sinakong bugas nga gikan sa Vietnam ug Pakistan gisakmit sa Agriculture Economic Sabotage Council. Human nasuta nga ang tag-iya gitugtan lang sa ilang permit nga mapalit og 6,000 kasakong bugas. Straight to the point. 6,000 ra gitugot mahigala apan nasuta nga nipalit og 26,000 kasakong bugas nga gitago sa bodega. Straight to the point. May gimuda ni mahigala og kinini ang palusot ning ubanda. Ang gitugot sa ilang permit 6,000. So tuod man size gyapon, no? Pero gipun-an og 20 mga higala kabuok ang pagkapin. Lisod ning pagkapina mga kaigalaan. Kay kana bang og gitugutan ka palit og unom ka sakong bugas, unom ka libo nga bugas, sinakong bugas. Dunay pagkapin, ang kanang pagkapin gamay-gamay gana. Kay gitugot sa permit nila may gala 6,000 raman. So tingali nga pagkapinan gamay dahi nga na pagkapin sa 1,000, 2,000 na. Mas gamay ng pagkapin unta. Pero kining ila may gala na lahi ning ila. Ang gitugot 6,000 ra, ang pagkapin 20. So 26,000 tanan. Nagapon size gihapon, 6,000 gihapon Pero gipaunahan dag 26,000. Gipaunahan dag 20,000 por bida. Nagatanig pagtagad lubuntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the sa laing balita, dugang mga tambalanan nga gipadagan sa probinsya ang gisusi kagahapon sa Provincial Health Consultant nga si Dr. Nikki Catalan. Straight to the point. Wa diri si Pam Bari 4 kay tuas kauluhan pero ang iyang anak day ni kumbati sa daghapon. Si Dr. Nikki Catalan matud pastor na hibaw-an pro bono kuno ni. Pro bono consultant ni Governor Pam Bari 4. Straight to the point. Sa ato pa kung pro bono wa ay bayad ni nga consultant. No?
pwede naman nga mabayran nga konsultant kay pwede man na kuterminos nga kuterminos man na mga higala, pero basig gipili nila nga pro bono para dili masawayan. Straight to the point. Maoy ni susi mga higala sa mga hospital o ilang gisusi ang provincial mga hospitals, may gila district hospital sa Tuburan o sa Balamban aron masuta kung unsay panginahanglan alang sa maong mga pasilidad. Straight to the point. Ganto sa nagpagtagad lumutaga mga higala. Ining atong pagban-uban karon sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Wala point. gina nga si ang mga Sugbuanon medyo nakabintaha ron nga nahimong gobernador si Pam Baricuatro kay murag nahimo mahigala nga nakakuha og 3-in-1. Kay naaman ang bana ni Pam Baricuatro nga nitabang sab niya o kini iyang bana dede professor man ni sa mga dagkong universidad dito sa gawa sa nasod. Straight to the O point. consultant sa ni mga private nga mga companies. So makatabang ni Spagia sab dinha, no? Plus ang iyang anak nga doktora nga nitabang sab. So tulo na tanan, no? Ang niserbisyo mga higaladaan sa ilang pamilya. Straight to the Kaya point. pagtagad lumutaga sab sa baduban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kung point. magtuloy-tuloy ni ug magpadayon gyud ni mga kilaan hinaut puntang di mabuyagan, Straight to the kining point. gihimo ni Pam Baricuatro so far sa pagsugod og lingkod sa June 30 hantud ron. Kung di lang ta mabuyagan magpadayon na ni mga higala, wa na chance ang makabalik to sa Gwin. Straight to the point. Katanig pagtagad ng buntaga sa baduban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga medical ug hazardous waste nga nagpundo sa usa ka tuig sa dakbayan sa Mandawi gipahakot na sugod kagahapon ni Mandawi City Mayor Jongki Uwano gikan sa karaang North Bus Terminal sa Barangay Subang Dako sa maong syudad. Straight to the point. Niya pa dito hisgutan po sa Mandawi may gala katong lampos porbida nakalit nagkatumbang gikabyunan sa usa ka estudyante. Maon sa maning kalakiha balik-balikan tatong hisgot ron taon-taon Paita manghigala tong maong puste pagkakuan na ba tong maong lampos? Labihan ba ka gabok sa maong lampos? Straight to the point. Nay lampos ni Mayor Balchong ay naasanaga day. Bintahan na iyang lampos dugay-dugay na ng lampos pero ligon. Nya maayo pag og siga. Inikabot mahigala sa Disyembre kanang Naga City maunay tan-aw nako mga kaigalaan. Mao'y modelo na. Kanang Naga City maayo kayo ang ilang mga gipanghimo diha sa ilang plaza atol sa Disyembre. Unya kining Talisay City sad maayo pod, no? Mayor Samsam Gulyas, Mayor Balchong. In fact kini Miguelia maayo man sad mga pagkahimo. Mayor Najib, no? Pero gamay-gamay lag area ning kwan aming Glanilla. Kining Naga dako makig area. Nya makita nimo mga lampos mga kaigalaan nga gibutang ligon. Unsa ba ning Mandawi in town mga kaigalaan nga gikabyunan sa usa ka bata. Usa ka estudyante mahigalaan na bali. Straight to the point. Ay gani kay ang maong estudyante wa maigo. Why injury na himo? Og simbako na igo pa to mga estudyante or nakaigo og lain. Ang sanaga maunay kinini ang gikumpirmar atong kuanday. Sa man sa Naga City? Kang Mayor Balchong, okay ba to iyang lampos na kuan? Kinini ang katong sa iyang mga project diha sa iyang may kuan plaza niya. Okay, so ato ni tagag pagtagad mga kaigalaan karon nga buntaga sa maduban karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Og unya kini bag-ubag pa maning lampos nga nakuanday panahon pa man ning Mayor Jonas Cortez, Ang ato ba ato ni susihog dugang kay nabali. Ano nabali man? May ba ato pasingilan si Bising nga wa naman si Bising. Lisod po kayo ito pasingilan ang bagyong Bising nga kining lampos panahon ni mahigala ni Mayor Jonas Cortez. Karon na ning kuan na day? Uy, Ginoo ko, kahuyang ba aning kuan nabi pasusit ta ni klaro? Bag-o lang gid ning mga lampos. Kay mao man gibutang diha mahigala na gyud sa sentro sa Mandawi na gyud sa pusod sa syudad sa Mandawi. Kabag-o pa gud ning mga lampos. Palibot sa Clock Tower, karong tuiga lang ning maong lampos. Atol sa administrasyon ni Mayor Jonas Cortez. Maimbuntag ni mo na Mayor Jonas na unsa na ning kalakiha Mayor. Ang gasto ini mahigala sa akong nahibaw-an kanang ilang beautification dinha miabot og 29 milyones pesos indakin. Straight to the point. Skutan ta nilong buntaga mga higala. Kay makadismaya kayo ning kuana oy.
So karon ang bag-ong mayor Junkie Uwano gipatanggal na tanan nga mga lampos para maklaro ni og unsa ning kalakiha. Doon na pa siguro warranty ni kisa may kontraktor ani pangitaon taning kontraktor ani. Straight to the point. Karon butaga mahigala tagaan tanig pagtagad suman uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ato nang balikan ng isyu ha. Kay bag-o pa man ining maong mga lampos noon sa bagod in town. Ali man kog karaan ani ha. Bag-o pa man ini mahigala karon tuiga lang atol sa administrasyon ni Mayor Jonas Cortez. Di man ito mapasanginlan ani ang bising, ha? Nga di po na ito mapasanginlan pamulitika ng kalakiha. Kay igo man nahuman ang eleksyon. Kay nagsingabot pa ng eleksyon, pwede mang imong ino nagsingabot ang eleksyon dahil nga katong lampos kontra partido to. Parihang Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang microphone wa mo tingog sa taga-ikog microphone nga dili kontra partido. Ay, naunsa man ning kalakiha, bag-uhay man lang di ay ni sus Ginoo ko. Karon lang ning Mayo day. Kasi nay kin taga Mandawi man ha? Karon lang Mayo ni, Isus Ginoo nya nagto ka gabok. Nagtuo ko og pila ka tuig na namong lampos. Straight to the point. Di gid malikayan nga makahisgot gyud daan no? Kay nag-viral man ni mga higala. Kining daghan matag mga issues, na-focus man ni mga issues sa tos national, di apay Kapitulyo. Pero pagtan-aw na ko ini nag-viral naman ni mga higala, di malikayan nga masgutan ta gyud. Straight to the point. Pagtagad no butaga sa panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan o sa bang bahin sa nasod o sa gawa sa nasod, kanhi Presidente Rodrigo Duterte na milin-bilin na matod pa ni Vice Presidente Sara Duterte. Kung dunay mahitabo kaniya dito sa The Hague, Netherlands, matod pa sa kanhi Presidente gusto siyang magpa-cremate, o asa siya maabtan sa iyang kinabuhi. Dito baka sa Netherlands, dito na sa magpa-cremate o dili na dalhon sa Pilipinas ang iyang abo. Straight to the point. Medyo subo ni pamalandungon mahigala sa mga dumadapig sa mga Duterte. Apan alang atong mga nangasuko sad mahigala maingon sa okay ra na. No? Pero kadto mahigalang mga itan-aw sab ni Duterte mahigala kay sa ako nangingon duhaman lain-lain magpananaw ang tao. Dunay mo tan-aw niya mahigala nga way ayo, doon na sa imutan-aw niya nga siya o sa kahero. So lain-lain mahigala o gibati ang katawhan. Labi na ining latest niya mahigala nga sulti o panugon ngadto kang Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kini guban pang mga isgutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.